Samtangang nagtingkagol sa prisuhan sa Malitbog Municipal Police Station ng usa ka drug suspect nga nasikop sa gilusad nga buy-bust operation sa mga otoridad alas 4:00 sa adlaw niadtong Oktubre 28, 2025. Ang operasyon gipahigayon sa sitio Kagaskas, Barangay Kalingking, Malitbog, Bukidnon. Naila ang suspetsado nga si alias Bani, 18 anyos. Atol sa operasyon, nasakmit sa iyang posisyon ang upat ka piraso sa heat-seal plastic sachet sa gituang Cebu nga adunay gimaraban ang gibugaton nga 1.6 gramos ug adunay standard drug price nga 10,880 pesos. Dugang sa nasakmit sa mga operatiba ang 500 pesos nga buy-bust money. Pasakaan sa kasong kalapasan Section 5 ug 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa dinakpan didto sa korte. Mga katropa, ayaw hulata nga si Mrs. dili makontento pag-abot sa labing-labing. Tumari kina og Turbo Men Enhancer. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Otro pang Christian Bakyugon, XFM News.